Guys, mayong hapon sa tanan is na ako karon og Toril, Davao City. And big, big thanks sa mga the owner of Toril Severs Plaza nga sila'y nagpaanhin ako as a guest performer ug kauban ako silang wang. Dayon karon ipakita sa mga view nila diri. Kana, nice kaayo. Kani siya, guys, ang ilahang rooms is mura siya og balay gamay pero good for 3 3 ka tawo or lima. Pwede mo mag-additional og bed. Katanawa. Nice kaayo. So atong gi-endorse, sabi sa wala ko gibayri kay ganahan ra ko. Kay lami man ako ang legs karon, oh. Tanawa akong outfit, ang akong aura. So a big thing sa Toril Severs Plaza. And then karong alas 3 sa hapon to alas 4, so naa na pud mi paingon dito sa plaza aron magpabibo mi kauban ang ako ang team with Mami Jupeta's team. And then naa si Iman, ako, naa si Laika, ug kauban na mo ang driver si King, naa si Kirby po gahawid sa video. Thanks, thank you. Tanawa, nice kaayo. Sa naay mo plano nga mo bisita or naamoy maglaag mo, mag-date-date mo sa inyong uyab. So ang luyo ani is naapoy swimming pool. Nice kaayo, dako, hamugaway ug lapad. So karon akong i-announce, thank you kay sa family Uy, Ong. Ong, big big thanks, the owner of Turel Severs Plaza. Happy, happy 25th anniversary. So, 25 na sila katuig nga nagserbisyo sa ilahang mga negosyo nga very affordable kaayo og barato og garantisado. Og tong sudlon ang room. Dali. Nice kayo ang room. Dami na ito vlog legs karon. Man, abisa man. Ana, atong sulod ang room, dali. Nice kaayo. Good for kana, pwede siya tulo masulod. Kana dayon diri, pwede po mo mag-add og bed. Dayon na ana sila kuan. Dali ang ilang CR, ali. Diri si King gani. Medyo sorry kay ganina, guys, medyo kalat-kalat ni Ron kay ambot. Ano na sounds? Ambot kay ngano wala sila kapanghinglo kay murag na si King og si Iman diri sila nagkuan ganina ni Direct. Ang tanawa. Nice na ako sila shower shower. Nice kaayo, ali. Atong sudlon. O na. So nice kay, guys. No, picture kay ko ano niya, no? Picture pa nila Avisala ang mahal ang Parina. So guys, welcome. Thank you kaayo na ami karon sa Amea Resort Turil, Davao City. And big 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 thanks sa Wong family. Ong family, the owner of, the managed by Turil Severs Plaza. Happy 25th anniversary. Love you all.